Tungod sa nasinating pag-uwan, sukad kagahapon nga nakaapekto sa pipila ka bahin sa Eastern Visayas, pipila ka mga eskwelahan, may suspenso sa ilang klase karong adlaw. Atong sayran sa live report ni Fem Marie Dumabok. Fem? Yes, matod sa Office of the Civil Defense dinhi sa Eastern Visayas nga pipila ka mga eskwelahan sa probinsya sa Leyte o sa dinhi sa probinsya sa Biliran ang ni-cancelar sila mga klase karong adlaw tungod sa kabati sa panahon. Usa kini sa indirect effect sa bagyong Krising. Pasado alas 10 ganihang buntag, pipila ka mga eskwelahan sa lungsod sa Carigara sa probinsya sa Leyte ang nagsuspenso sa ilang klase ug gipapauli ang mga tinun-an. Samtang sa probinsya sa Biliran, unom sa 8 ka mga munisipalidad ang ni-cancelar sa ilang klase karong adlaw. Humana sinati ang mga pag-ulan ganihang kadlawon pa. Ang uban sa mga munisipalidad dinhi sa Biliran, gahapon pa sugod nagkanselar. Humana kasinati sa kusog nga ulan gahapon sa hapon. Matod sa OCD8, wala man pay giisang alert level sa Eastern Visayas. Pero doon na sila gihimong close coordination ug monitoring sa mga lokal nga kagamhanan nga nakasinati sa hinay ngadto sa kusog nga pag-ulan dala sa gipakusgang southwest monsoon o hanging habagat tungod sa bagyong Krising. In close coordination po tayo and monitoring sa mga areas po na meron po ngayong mga pag-ulan, heavy rainfall. And yung mga areas na yun ay meron din po kanya-kanya monitoring dun sa areas po nila. For example, sa Biliran and other areas in Leyte. Other areas po such as sa Eastern Samar, and Northern Samar, so far ay makulimlim lang po siya. Karong hapon, tutaligsik man ang nasinati sa Biliran, Leyte, gubang bahin sa Eastern Visayas, pero wag gihapon ni kumpiyansa sila. Gibantayan nila ang mga kasapaan. Sa Kananggal, Leyte, pipila sa mga sapaan ini ganihang buntag ang nisaka ang level sa tubig ug sugod na sa pagbulog. Ang kapulisan ang nipaygayon og pag-inspeksyon sa mga lugar nga posibleng bahaon ug pagpahinumdom sa mga residente nga magmatngon. Samtang kagahapon pa lang naka-heightened alert o naka-deploy na ang mga personnel sa Coast Guard District Eastern Visayas sa nagkarinlaing Coast Guard stations o substations. Apil na sa nakaandam ang mga gamitong ekipo nga kinahanglanon kuno galing adunay himong rescue operations. Samtang naka-blue alert status ang Biliran Province sugod kagahapon, matod sa ilang gobernador Rogelio Espina. Ngawa may natalang baha og pagdahili sa yuta pero naka-alerto sila ug andam na ang mga evacuation site ug food assistance alang sa mga posibleng mapektuhan nga mga residente. Samtang tungod usab sa pag-ulan, taas nga linya sa mga truck ang makita kay na stranded sa dili pa ang Biliran Bridge. Sukad nga gi-repair ang Biliran Bridge niadtong Disyembre sa niaging tuig. Ang mga truck nga dunay kargang mga bugat ang kinahanglang mosakay og roro pasulod sa Biliran, pero tungod sa ulan, di maagian ang Detour Road. Actually, yung Biliran Bridge na-damage last December and then ang DPWH is nag-impose ng load limit up to 5 tons. That is why yung mga heavy trucks hindi makatawid sa tulay. They took the barge, no? And then sa ngayon, yung Detour Road na dadaanan ng mga trucks, malalaking trucks, medyo maputik. So, tinigil muna ang biyahe. Bantayan natin itong panahon kasi hindi po natin masasabi kung talagang uulan ng matagal na malakas. So, kailangan po ready po tayo kaagad lumikas at pati ang mga MDRRMO natin. Says hangtod ning mga orasa nakasinati gihapon og pagpanag-om dinhi sa Biliran Province gani aduna nay mga pagtutaligsik na usab kaganina ni arang-arang tato ang panahon karon nibalik na usab ang panagsang pag-ulan-ulan. Samtang says activated na usab ang Emergency Response Company sa kasundaluhan sa 8th Infantry Division ilabi na sa mga Samar areas og sa Northern Samar kuno galing adunay masinati usab didto nga pagbaha tungod sa pag-ulan-ulan epekto kon indirect effect kini sa bagyong Krising. Ses? Dagang salamat ug amping mo diha, Fem Marie Dumabok.